Saan naman po ko napita, Ma'am Laser, ano eh? Nalukop na gino ko mga sapa ba? Wa dyan mga bulawan dyan. May pang dito ko sa unahan, ano eh? Basig makapaldo ko, ano eh? Fight sila kayo! Asa na po ni mo ato ang isa? Naglaroy-laroy na pod. Unsa na pod kahigi pangitaan ni? Mas maayo siguro sundan ko ni be. Dapli naman nagsapa niyo. Ano mga bulawan din oy? Mas maayo, ani. Sa sapa jud ko. Kimuro gwapo rog timpo. Kapuya, asa naman tong isa? Nawala naman. Makakita lang kong bulawan din ron. Paldo jud kay kuani. Wapo sa unahan ko, ani. Ibasig di mga jid, kundi mga gold, yung mga bato dito. Nangaanon pagbaha. Daan ko palagi. Bulawan gyapon iyang gipangita diri. Paldo jud siguro ni diri aba. Kay nindot man jud kayo ang spot. Uy, unsa man na? Nagilo man. Murag ako man siguro ang una makapaldo ali. Bulawan man jud di. Paldo jud. Paldo jud. Kani, tiyan-tiyan na jud kay ko ani ba? Kayo, bantog kay diri asa ni adto. Kay paldo man day kayo ni sa paa ni. High grade jud ni diri aba. Naa pa jud ni sa unahan. Adto una ko ni be. Asa man jud ko napita, ani. Naluk. Hala. Ika mayo. Gasinaw ang bulawan. Wow! Paldo jud ko, ani. Dagko kay bulawan. Nasta pa jud mo swimming pool. Kani, palo-palo jud ko samtang naligo ko, ane. Paldo yan! The golden stone! The big stone! Hala, nakita sa gold. Dagana diha oy. Perte pa jud kadag ko. Haya-haya pud ana niya oy. Paldo jud si ana ba? Naa pa jud murag swimming pool oh. May ganit ka, wala kang isa dali. Ako ginakaw na. Maligo na ko. Kagabi! Goldy! Grabe, palduha jud ana niya oy. Ligo-ligo pa. Dagan pa jud kay gold. Kani, ug maligo ni, kawaton man jud ako ni ang mga gold ba? Aron ako na po'y mo paldo. Kani, ug mo salom ni. Paon man jud ako ni ditso. Tora, ni salom na. Fights na ni. Paldo na pa ni. Oh, Goldie! Yatek pulawan ay